Alright mga idol, madung di may mga alarma di may di ay adto sa layo-layong dapit gini. Na ako na nagpasalba dito among adtoon mga idol ug unsa ka tinuod ning mga tao. Among ko na nagpasalba dito so among adtoon. Okay ra tol? Okay ra. Layo-layo yun, layo gitu pero sige lang unsa man nga kinahanglan magina kung naay concerned citizen adtoon magito na mao na. Pero wag sila masayod o kung say nakadungog ra sila buto basig na nagpabutog lang taka ba pero ato na to kay para siguridad sa mga lumulupyo ditong dapita ba sa to ang alarmahan. Alright, asa maginang kanang nay sus Ginoo ko katong nay lubi dito sa kinababuan Tungod na sir, tungod muliyok pata dito sa luyo. Aw kadang na nilupa gamay. Sus Ginoo, mahurot pa natong kuan, budgeton na natong hangin siguro eh. Ha? Pero layuwa. Layuwa ba na? Sige. Ato na. Alay. Ato lang kuyog ka na. Saan ba? Ay, ato ta kay naa mo gyud ni concerned citizen no na ako ni nagpasalba ito sa babaw saon. Tuon to na basig Pasko naman goron eh basig na ilang taka ba pero for sure nga para sigurado lang ato ging atoon. Ha? Balay dito. Apel tong balaya? O ganito ni palarma. Nagyahak na. Kamat. Let's go! Sige, una mo, no? Una. Bakit pa ka na sa bilhan mo sa Hamas dito? Paluto tag manok ikabot ito kung kinsa to nagpasalba ato to paluto og manok. Ha? Ay, kaswinto ka dyan, diyo. Ilado marit ka rin. Kini atong kauban nga BPS o likon paniktuhod gianad man diri sa bukid. Hika tol. Anad. Ay may buntag. Buntag dia. Alarman mo dito tiglas mo. Oh nagi. Kana mga tawhana asam na sila mga agig manguan sila mamalingki sila. Buwag yung tao sa gari, ito wala kita. Pero diri kaya pun dulog kaya pun subos. Oh, iya. Grabe no. Mino ko ilang pamalingki tingob. Oh, kailangan sa tindahan. Ang was tindahan dyan, mamalingki na. Oo. Sa tindahan. Basig lapos ang motor dito? Oh, lapos yun eh. May pa nagmotor ta tol, hibawaan pa. Gusto ko sa diya, sir. Gusto ko sa diya. Ang kalsada. Motor. Ana. Yo pa kayo ng upper pot. Sus Ginoo ko. Sige lang kaya ra ni bata pa man yung kuyog. Na daw ko ni nagpasalba. Ano nagpasalba? Oh, pasal. Buto basig naglantaka ro ka na mga improvise nga para pang Pasko ba pero atong siguro lang yapon. Namin nanawagod. Wala pa ko ng taxi. To lang ato. To, karon pa lang. Ha? Ay, puto ganina. Wala sa kubang. Ulang po. Ba, sige sa kato transformer unsa ba ka? Plain Tiger ba unsa? Pero sige la ato lang siguroon gyud. Padung ni ato, lari. Layo biyak ito. Na. Duol pa gani kay men tabisay na mo singot. Lang. Kaya pa tol? Kaya pa? Diretso lang ta out ano eh.
Sus, ginoo ko, kalayo pa itong bugtura. Sir, so ka lang. It's out na lang ba? Mabagi pag-iin. Layuan, speed nuha eh. Yun lang ka, gariha. Kung na, nagkaroon yung sa layo na. Layo, layo. May tinuod na niya. Sige. Okay pa, boss? Tingnan lang, umami mo uli. Umang ka. Ansa, may gamit ang training inyo nga. Umami uli. Dito biyaan. Layo jud no? Layo. Medyo maipita ni ron ba? Ay, ipit, oy. Pati ipita. Pati malayo. Ha? Wala. Pati nasingot ako. Nga eh. Karsada na. Namni karsada niya. Puro kasada. Diri kay Baklayunon man eh. Nagkagsa mo yung pilihan. Sa una? Hatlok mo mga tao rito. Hasan santol? Mga santol ni. Di pati bungaro, buwan na. Hiyo pa! Tingnan lang, kalagpa naman. Balik naman ang ilang yuta. Naog mo doon. Okay, naog. Nga, may kutas manining man. Sa gunsunan, so usa ka buwan kaunom ta mga alarma diri tol. Ha? Puli na mo sir, inyo lang. Wasan lagi itang mga high blood na to lagi. Mga kolesterol. Asus kaliyo aparong tugao ka. Pagaw pa mga tugao sa manok. Ha? Sabon na likuha nga ni, murang tagligo. So like sir, kanga sir kanang langaw, hingos mo maglangaw sud. Pagsuyo mong langaw ri. Sabon likuha nimo. Sabon likuha nimo, murang nang tagligo ani. Sabon na sir. Ha? Sabon na lang. Asa ba? Ada tadi, ngutan na sir. Day. Ayo. Murag tanga suna man yung diri day. Murang na kog naligo singot. Dul na nagpabuto diri. Kadungog. Ato nos kilang bata sir, ato lang na gamay si Ray. Asa may kada diha apita. So wala mo way nakadungog diri na nagpabuto. Taga-ubos mo. Okay. Sige mutaan namin ari. Dari. Tapa di aton na hani oh. Napay balibulan kanindot pa di pita. Oh. Biya man eh bukid ganay basketbolan. Oh, semua bukid mo daplin sa highway pero naik kalsada mo pero wagi may mabalibulan dito. Suwa ni patak malingaw. Wabay tarian sa nila ni sir. Mo de. Ma'am, pwede may mga na ma'am? Nay, nakadungog mo na nagpabuto dali, nagpasalba? Ako sir, ako mo abot utso ko nabot.
abot ako di mo kung nandong pagbutusan. Amo tas lang uban habilin dere. Wala kay nadunggan? Abot mo abot. So, dili gid usual sa inyo ang naipapabuto dere. Mga bata nga magduwa og kining lataka naapod. Wala mo. So kung pabuto ubos man ako pabuto guro pabuto ra di. pabuto siguro na kay doon lang kay Pasko. Oh gani dagan ubos pero dito ko sa eskwelahan ato ko sa anak. Na okay. Pero so kaninyong lugar peaceful, wala yung mga maldito kayo, wala. Okay. Ubos tayo mag-away silingan. Kanang mga family trouble ra. Trouble ya. Normal ra man na, lamas man sa kinabuhi, ma'am. Di lang ta ma-appeal gani. Mawali. Sige. Medyo layo sa ninyo asa. Nanawag sir. Nay nanawag number ra man gud niya. Na ako ni nagpabuto. Amo lang sang i-verify. Mangutana pa miglain dere. Sige. Sige. Kapay daghang bayar ni den han? Oh, napa? Dia sila kuan ya. Dia dapat lang nako pala ikay. Man. Yes. Oh. Pwede may mangutana, ma'am? Asa mo to ilang balay? Aba sa nasa dang armas. Karon? Wala ko po ng balay. Mudagan na siya kita ni klaro mo. Okay. Sige, salamat. Asa man napita na, ma'am? Na ako nun ay armas? Karon? Pabot ako, dihar mo. Hello, tol. Oh. Sige, magpupo dre. Ay, wala pa. Amo pangita. Pila edad dan sa kanunay na siya manghasi dire? Sige na din. Bulak ko. Sige. Tigas lobe ka, tol. Sabar ko na kayo, mituhan. Ayaw, Darom. Dito sa side. Dito ka dapit. Ha? Tumoy dito? Ha? Wakay mo ha. Ilas lipod lang niya. Maghihap niya.
1 2 3 4. Ayan lang uli diri ha. Ayan lang uli. Pas ka na! Gawas na isipong kita gawa no. Aksyon ke belakang ni ba? Lagi pakita dong. So ang buhaton na to ani ato ta police station. Magpa-blatter mo nga to para mapailan na siya kaso. Magpailan na kaso kay ang magpanion. Yun sam kay Inday. Yun sam kan. Layang hindi pala yung ka tong una na mo ang kison dapatan ko na. Pero karon wala. Karon sa may Hindi ko ang karon kay kanang kasama. pero wa mo gaway ron. Wala iguran yang kan sige ra magsagit-sagit diri. Ikaw ma'am unsa man to gitiunan ka kaganina? Iunan ko ni Madlong lang ko. Istorya na to, hindi man siya maminaw. Dikit siya maminaw sir. Di sa gusaon mo istorya. Ano man unsa may inungdan anang kuan na unsa inungdan? Istorya lang ni nato. Unsa may inungdan sa away karong buntaga? Wala pag gabi era na. Gabi. Maingon niya nga karon dugay niya ko nga. Di man siya maminaw mo ayo pag diretso gamit og armas. Dili man inana ako kan. Mo istorya ta kinaw. Kanang armas niya lisensyado na dili. Lang. Sa baw So nagpasalba siya niya kuan. iti na lagi ko sir. Ginuntan ko ingon ana insa ka ko ay tago. Mo tago man di ay. Sige ato to sa sundang sir kay mo adto na po na mo payag dito na sa dako na siya glawas. Asa ka dako glawas ana niya. Nani may nani na siya. So adto mo police station magpa-blatter mo para mapailan na siya kaso. Thanks for watching Idol. Please follow Manoy Chris TV.